Maatag? Maatag. Ote, ano pang ginaulat mo? Tirahan na. Timing lang. Medyo madlos ang hangin. Dasiga na ina. Basi kung makatawag pa sila sang reinforcement ka. Ubos kikita dire. Tama sa imo ka nervyoso. Kalma ka da kay nag-concentrate pa ako dire. Hulat ta bala. Siguro Oh. Hello? Colonel? May info nga naglabot sa akon. Kinahanglan ka mo. Nga. Kadto ka mo subong sa safe house ng general. Safe house ang general? Ni Daddy? Oo, Elric. Safe house? Sa diin na? Gin-message ko na da kay Natalia. Pwede ka patawaran ko. Hindi luyag ka matabuhan to. Luyag ko makita ang aton anak mo di ka. Nasalingan nga patay na siya! Patay na siya! Isugid ko na sa iyang tanan, Monica. Vicente! Patso na ko sang kaugalingon ko nga anak. Oo, Isaak! Sino? Isugit sa akon. Sino? Sige, Monica. Isugid na sa iya. Siya si... Sino? Ha? Isaac! Sniper! May mga kaway! Siri mga bintana! Kantawin! Isaac! Isaac! Paagi nga nagaminyar ang piti ko sa sniper rifle, Budik. Sigurado ko nga patay na ang Supremo. Guna mo. Isa na lang si Pia. Si General na lang. Paano natabo nga nakibalo sila sa safe house? Wala sa sino man ang nakibalo sila. Magluwas sa inyo kag sa mga agents. Sir, sigurado ako. May nag-traidor gauge sa grupo. Ano? Traidor sa mga agents? Oo, sir. Hello, Logan. Diin ka? Ari ako sa area. Area? Sa diin? Sa safe house ang amay mo. Mayo kay ara ka dira. Ote ano? Ano natabo dira? Bad news. Bay! Bad news? Nga! Pwede ko ba naman batian ang kinahambalan ninyo? Giyera na dre, Elric. Kag-outnumber kami dre tungod madamo ang mga kaway. Labi sa tanan. May natabo na dre. Ano gani ang natabo? Gintiros ang sniper ang Supremo. Ano? Si tatay? Hindi! Sino ang nagtiro sa iya? Suno kay Logan. Ara sa safe house anday Sofia. Paano natabo ina? Wala sang sino man nga nakahibalo sang safe house, Natalia! Nang, basi patay na kuno suno kay Logan si tatay. No! Hindi! Aba, naano ka? Nagsugod ng inaway diri, Lara. Gintiro kong Supremo paagi sa sniper rifle. Kag sigurado nga patay na siya. Ano? Dulog! Hapa! Wala ba ako binoculars? Ari, Hindi. Ay na ko Hold on, Isaac! Hold on! Ari kami diri! Hindi ka pa mapatay! Hindi ka pa mapatay! Monica, sinong bata ko? Sugir ako. Luya ko makilala ko. Ako na antis ako. Mapatay. Sino ang akong anak? Si... Sophia nga patyo ng General. Okay na ang Supremo ang nauna naton. Daso na lang si General. Basi nakapanawag na sila sa reinforcement. Hello, Lara! Anong development da? Malapit na lang kami sa area. Hindi na ka mo magpadayon kadto dire. Kag nga ha? Mabutang kita sa alang-alang. Balik na lang kamo. Ang importante nga nauna ko ng Supremo. Isunod na lang nato ng General. Nga! Ano ang natabo nga i-abort na mission? May mga snipers man dire. Nga nagdulog kita. Kung magpadayon kita, wala kita patod kung may padulungan. Sa mahulat kita sa mga... Naghahambal ako yan sa matuod. Doon naglain na ba lang? Naglain. Lain ang ulo ko.
Ako ang nagalit sa misyon. Sulod ka lang. Sulod. Sulod gali. Sulod na ako man. Basi wala ka mo dito abdan nga. Ay, sorry kat. Buhi! Dali. Ulat na ba na? Siguro, Siguro, wala pa rin. Ay, lang. Masarangan ta ini kay. Ay, alas mo. Nautod kitang duha mo kakabot. Basi ang TL. Ay, tiil glitor ginagalit. Tulayas tiil galit niya. Palihog lang. Isugid sa akon. Kung wala lang marimalaso. Patayin nyo na. Kung wala lang marimalaso ang plano. Ang misyon. Kat kami. Sino? Si... Okay. Sophia niyo bata? Sophia niyo bata? Siya, Sino? May natabo na dre. Ano gani ang natabo? Ginteros ang sniper ang Supremo. Ano? Sophia? Ano natabo dira? Nga may nabatian ako ang linupok. Nagsugod ng inaway, Dili Lara. Dili, gaga. Itako na bipads mo. Oo. Relax. Hindi pag ipadala ang buot mo sa emosyon. Hindi pa confirm na patay si Supremo. Bye, Pads. Ready? Ready na ako. Kuno mo. Ready to. Ready? Ready na ako. Mara. Amela? Amela? Hindi mo na tayo na. Tukang na. Hindi pa confirm na patay si Supremo. Natanggas. Ready? Ready na ako. Kuno mo. Kamango na to ng mga kaway. Sunog kay Lugan. Ara sila sa pagkatod. Dira focus ang mission. Sure, why not? Sunog kay Lugan. Ara sila sa pagkatod. Dira ang focus naton. Okay. Kuno mo. Di na. Tulog! Hapa! Mahula ba ako sa binoculars? Are! Medic! Dali lang. Sir, wala ko script ni. May nagdalagi ko sa buwa mo. Sir, ari na ko sir. Sir, Nagiti Rosa, sir. Sigit! Huli sa ako, ang medic sa nina! Medic! Please hold on, sir. Kay palo ako. Kamu nilara ang arte. Sa ano na iba ng safe house ko? Ini sa ano? May traitor kita sa'yo. Ako makilala pa ka. Bisan ato ka sa impyerno sundon. Kaya pa ikaw, kagato-katukol. Sino nga sniper? Sigihon ta pa ang mission o kung i-abort na lang. I-abort, Yogs. Sunod na lang nato ng general. Nga ano ang abort? Saan na si Tata Isa? Dalon sa helikopter. Kapag ka! Dalon sa helikopter sa ospital. Luya ko siya makita! Natalia! Sundar sa Elric. Nag-hysterical si Natalia. Yes, Dad! Natalia! Shout out tagali sa mga Sultan Kudarat sa Cebu, sa Iloilo nga nagapamati sa atong drama. Report video ito sa ABCBN Radio. Shout out tagali sa mga taga-barangay 60. Shout out tagali sa mga taga-barangay Tacoling, kag barangay Alihis, naga-barangay Kalong-Kalong, Songko da. Sa barangay shout out tagali sa mga nagapamati. Floors, pizzahan, at shumayan. Yeah, ari gali ang ginakatan ko credit card ne. Sa tanan ng boy na. Iyan ni Sir Gerard. Ari yung number yung nawagon mo. Yan na po. Mastercard, Mastercard.